Karay ah. Kamusta ka mo dyan? Ako dyan, mayad man. Yeah. Ano? Ba pa? Kapag yapon. Tuod la. Kapag yapon. Yeah. Le. May kumangkot dere ho. Kabalo ka man ko na magiligay nun. Hindi ka na magkinaray ah. Oo, iyak ko pa ya. Yeah. Kaya ang nagagawa kung nagangiret ka no na. Lislo. Te kung kabalo ka na magiligay nun. Kaya agapit-lapit la kay mo magiligay nun. Daw hindi ka na mo kabalo. Ito nagpa-Manila ka lang. Hindi pa nga nagamalang ipot mo. Parang nalilipat ka na mailonggo ka. Saan ka ba pinanganak ha? Sa Iloilo. Saan sa Iloilo? Sa Uton. Uton ka man gali karay ato. Nagaangan nagay na ina kay mo. Karay ako din. Oh. Di ka mamanta kung magkaraya. Mag-hi ka sa mga classmate mo to kang unat sa to no. Isang darita. Hi sa inyo nga tanan. Karay gani. Tanan. Te anong balan mo? Kamusta ka mo dyan? Yeah. Di ba sabat sanda okay man? Ikaw dyan Mike, kumusta ka dyan sa Dubai? Yeah, okay man takon. Hiligay nun ka naman. Oh. Hiligay nun. Oh, sige, be? Sample be. Oh, ano ang aso sa hiligay nun? Ido. Sa cry ah. Ayam. Yeah. Ang pusa. Kuti. Oh. Sa hiligay nun nanay. Kuti. Kuring. Kuring? Oh, sa Bisaya, kuti. Kuti. Ay, yogs do. Baliktad! Hindi Makuta sila kung ano. Sige, comment nyo. Te ang ang paa. Sa hiligay nun. Til. Oh, si Kray Kahig. Yeah! Si, tapos sagad si mo magagali ba? Te areo, sentenso. Okay lang ba kayo dyan? Kumusta kayo? Ako ito, okay man. Okay din pala. Mali ako. Ako ito, okay din. Maganda pa rin. Yeah. Sige nga, iligay nun. Kamusta ka mo da? Ari ako, okay man. Yeah. Gapag yapon. Yeah. Gagisla Japon. Oh, Karaya. Oh, Karaya. Kamusta ka mo dyan? Ako dyan, mayad man. Yeah. Ba pa? Gapag yapon. Tuod la. Gapag yapon. Yeah. Last. Makutan mo. Kakaon na kumain na kayo. Ano ulam nyo? Masarap ba yan? Pahingi naman. Ligay nun. Kakaon na ka mo. Ano sundaan nyo? Ngayon kami. Yeah. Karay Karay Kakaon lang ka mo. Ano dapli nyo? Yeah. Sagad mo. Dapli ba? Yeah. Tino dapli mo ginahaw. Kugina. Sa baka. Baka? Ginakaon mo baka? Karni na tawag. Baka Ay, kay mo dyan. Ginkaon mo baka. Pati sungay na ginkaon mo. Sa di ganito man. Ambot ni mo dyan. Last. Imbitahan mo sila na i-follow tayo. I-follow ako Hiligay nun. Tapos Kray Ha? Hangag ka. I-follow nyo si Mami sa iya nga mga social media. Yeah, sa TikTok, sa Instagram, kag sa Facebook page. Kray be. Paano be? Ha? Paano Kray Paano? I-follow nyo si Mami sa nga Anang. TikTok kag Facebook page kag IG. Kaya kung hindi, kurang mabuklan kung mo kanakan. Ay, kung hindi, buklan ka. Ay, gidi mo tuno. Lain mo tuno ka na. Kung hindi, buklan, di ka mo kami kanakan. Mga tumo. Mga tumo ni Jumer bala magambalambal. Jumer, shout out ni mo. Diyan sila karita. Ay, botas liya.